Pag-asa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Haniya na ang mga gahi. Art Bunho Junior. Bernie Bitok. If you could create a new paper currency with the image of any Filipino on it, dead or alive, who would it be and why? If I were given the chance, I want to use the face of Miriam Defensor Santiago. For those who don't know, she was an Ilongga, but what I admired about her is that she used her knowledge, her voice to serve the country. And I want to be somebody like her, somebody who puts her heart, her passion into action. And after all, she is the best president that we never had. Mga toto, mga nene, mga longga, mga longgo. Ilongga yun. Congratulations, gali! Grabe! Actually, among lahi yun, nagin may pagka-ilongga yun. Gikan sa akong tuhod, parang sa lapalapa, nagin ay saging. Tuhod lang kayo ni Daog si Juan. Sani, Miss Mateo. Si ba? Miss? Sa tiyang full name gani. Juan? Si Rabia Mateo. Congratulations. Yeah, congratulations! Miss Universe Philippines. Sus, kay mga Ilonggo man or Ilongga na kadaw. Sus, proud kayo ba? Actually, mga Ilongga yun yun. Ay, pero... Di ako kamaan ako maghambal sa Ilonggo eh. Akong papa may kay mag-inilonggo na si papa. Ito, grabe no? Galing. Galing. Very good. Again. Hindi nakagalaan akong tubag ni Miss Rabia Mateo. Katugyod na... we have she is the best
president, President. we never had. Oh! I agree. I agree. Sus, nakamata siguro yung espiritu ni Senator Miriam siguro, no? Oh. Ha? Na-mention na sa ko, ha? Anyway, good Makamis. morning! Kunya na siya. Kani si Rabia Mateo, mga kagahi, cum laude, kanya licensed physical therapist. Ha? Cum laude po din na di ay. Cum laude. Ay, sus, grabe. Hayag kayo kong maon. Pero congratulations sa pambato sa Miss Samis Oriental na si Miss Caroline Veronilla. Yan. No? At least Nakasulod sa napasok. top 16. Top 16. Tapos may pagkatubang na timingan lang po yun nga. Maayo po manubag tanan, ha? Pero nalang ko yung labantay nga medyo borag medyo mga morenahon yun ang medyo halinon, no? Kani nga color. Ha? Abi na sa kamera ra na imo, ha? Kani nga color. Dili para sosyal mga medyo morenahon kay kung Bret tabunon may tawag ka. Good morning, kanina mga kagay. Good morning, Lunes karon, Oktubre 26. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Art Bonhoc Jr. Nga congratulate sa ato ang mga magagandang dilag. Yan. No? Okay. Kaya labi na ka to mga followers ni Carolers. Carolers din naman Caroline. Nga Veronilla. Carolers. Ano mag-Christmas caroling? Kaya padulo naman tag-Christmas. Ana, no? Pero at least okay na nasuga ko yun. Pero naiburag bitter, ha? Naimurag kandidatang nga bitter. Siyempre, Medyo. mga kuan, ampalaya. Natakdan sa iyahang kongresista Oy, sa Taguig. pareha sila sa gika nga bitter. Mga bitter Cayetano. Pero kabalo ka, ako pong nabantayan at sa tanan mga beauty contest na ginay bitter. Wag Ay, iso sos, kanya. Tanan. kaning beauty contest o kaning eleksyon pareho ra na. Wa gyud nila'y mapildi kun dili gitikasan na. Maing bunta kaniyong tanan again. Og ang atong first runner-up di ay taga Paranaque. Ang second runner-up taga Quezon City. Third runner-up taga Bohol. In fairness, guwapa sa tong Bohol, may pumutubag. Og ang fourth runner-up ang taga Cavite. Cavite. Yan si Taguig. Wala, bitter. Oy, te pa, good vibes sa mga kahit aning Miss Universe. Aha. Kani, nag-trending ni sa Facebook. Bern. Yes. Kanang di pa siya doktor, pero para nako doktor na ni sa katawan. Ay, siyempre. Ha? Paki-intro ko anang ato ang unang bisita karong buntaga. Sa giingon pa ni Kagahi Art mga higala, nagtrending sa social media ang gibuhat sa pagtabang sa usa ka medicine graduate. So dili pa sa doktor, pero medicine graduate na siya. Pero para nako doktor Pero na ni siya. doktor na ni siya siyang gibuhat. Doktor ng bayan na ito. Si Francis Derek Alcantara, usa ka nanganak gawas sa health center sa Barangay Nazareth sa Candero. Nagbati. Nagbati. Oh. Ni adto sa health center. Oh. Sirado man di ay kay Oh. nagkuan man. Disinfect. Gidisinfect. Oh. Daw kay kanisiya. Nilabay. Bora dool sa Dool ilang ra. dool rat nga sa may nagkagubot sa gawas. Abi niya nga nilabay si Bernie Bitok-Bitok mo nang nagkagubot yang silingan. Dili man day. Abi po niya nga ikaw ang amahan nato. Para ato ning kuan may ning shag jud may gal. Ayaw mo ka kurata. Art karon pa nako nakita yang naong karon sa Zoom. Oh. Abi na kog bana ni Ann Curtis. Mo ba? Nagwaya na oh. Ha? Bern, basta bumuton, May palagiwa ko Ligon. May palagiwa lagi ko. Bern, di natin nagdugayon ha. Kay mauni, certified gahi kabay. Gahi kabay. Ang Sir, atong bisita si Francis Derek Alcantara, sir. Good morning. Good morning, Doc Alcantara. Good morning sa inyo diyan. Doc. Kabalo ko nga, Doc, you will still take the board. You just finished the medicine course. Pero para namo, doktor ng bayan ka na. Doktor ka na. Certified gahi kabay. Yan. Kanang Doc Gahi. Francis. Pasaylo ami nga, tawago na kanamog Doc Francis. Oo. Paki-istorya daw, Doc, sa nahitabo. Unsay nahitabo, It melts the heart. Paano ko to siya? So mga 8 a.m. siguro or 8:30 na mga natulog ra ko ato sa balay. Unya kay nigawas ako mama kadot kay nalagi na murag commotion na isaba sa gawas. So nigawas siya. Nangutana din siya gatambay dito nga unsa day na diha.
Ana ditong gatambay. Anay ka panganak, ma'am. Ana dito ako mama nga. Ana din ako mama nga amo ba? Ano asa man yung mga doktor diha? Ana ditong nagtambay nga sarado man gud ma'am kay tungod nag-COVID. Ana ra ba ako mama? Okay. Ana ako mama. Nihawa na rin siya kaya siya gipalit sa tindahan. So wala ra siya. Then after mga 5 minutes yung nga nigawas akong mama, saba magiging sa gawas bitaw ka ng murag sa akong una-una ni gapatay or unsa bay kay tabo nga lahi gid ang kasaba. So nigawas pod ko. Then usay usually ka ng pag-awas na ako nang utana pag nay gatamay nga dool to nga anak ko. Naunsa rin ali ako. Ana din siya panganak. So una-una sa nako nga narigatabang or i-transport na maka or nana na sa health center, inana. So ni dool po ko kay gusto pala ko mo tanaw-tanaw sa tabo. Pag dool na ako dadto, nanin ko yung amigo nga si Nanoy nga nang nagatrabaho siya sa barangay. Pag dool na ako, nakatanaw ko siya nga, Noy, naunsa man na diya. Then pagkita niya sa ako, napasyagit siya nga murag ay salamat day doktor or something murag na siya nasulti. Dok, ang imo nakita dok, kibali unsa man nakahigda na siya, ready to labor na siya, ana na? Nanay gayigda tos gubot na bitaw mo to nang utana sa kay base na negatabang lain siga mo. Picture ako gadto nga moingon mo pan ko dadto. So pangutana ko sa akong amigo nga mo to siya nga pagsulti niya nga inato nga salamat kay Dr. Regnana. Murag ni sink in ako nga wala bitay nagtabang sa or walay ga asikaso sa mama. So nidagan ko dito sa mama nga naghigda. Pagtanaw din ako kay mugawasay na maging ang ulo sa bata. Labor na gid ay. Makita na gid. Nag-labor na gid siya. Mugawas na gid ang ulo. Pagkahuman, mo din to nga nidagan ko sa ambulance kaya ang ambulance nga distansya mga 20 steps siguro asa ang mama. Na ready na gid ang ambulance ato. Mo to mga nidagan ko niko ako gloves pag balik gid ako nga pasakan ako sa stairs kay namon tay na yung mga stairs ato padulong sa health center. Mo din to nga nakita gid ako natagak gid ang bata. Nigawas sige giya. Dok, kung isa mong assessment ato kung walay ni tabang, delikado ba gito? Kung nakita nimo nga tingatunay nga sitwasyon. Medyo delikado to siya kay pagkatagak sa bata, nara siya sa salog. Pagpunit na ako sa iya kay nahiktan niyang liog sa kaniya, pusod. Okay. Tapos, labi lang mga gamit ana dok, kasi siyempre naman na yung mga pagputol mga anak man ano, giunsa man nimo to dok. So naitabo ato, pagpunit na ako sa bata, kuan ako tong nagyang pusod nga nagkuan siyang liog, ituyok na ako ana. Pakapak din ako para mo hilak clip. Yun ako ang naong. Pag hilak niya, dito na ako nakampanti. Normal na ni. Okay na ni siya din. Dito na ni ko, ma'am, namoy mga gamit. Namoy trapo diha. Okay. Well, gakuan ko sa bata. Gakuha silang trapo. Kay katong mamagpapa sa bata, sure naging silang mga anak sila. So, andam mo silang tanang gamit nga. Ipangayo siguro. Very good. So, nangayo ko gamit. Itrapuan akong bata. Ikabira na ako. Pagka na dayon kay kailangan na lagi na ako tanggalo ng pusod, nangayo pud ko gamit na pang tanggal mga gunting kanang mga inana bitaw. Yon. So na si Dok, sa tiro na iba ka to nga panahon nakabahan ba ka o medyo siyempre medicine graduate naman ka, medyo confident na kasi imong gibuhat? Wala man, dili ko sigurado kung nakulbaan ko, kay ko kadumdum sa nakahitabo bitaw, marag paspas ra kayo kay adrenaline rush. Adrenaline, inato kay. Siguro akong una-una, wala ra tay 5 minutes tanan na hitabo, apil na pagbalhin sa pikas nga barangay health center. So nabalhin din. So karon, so pagbiya nimo dok, safety na, okay na din sila dok, okay na ang katong gibalin man na mo sila sa Mandomol dito kay then wala ahira ko ni hawa nga katong okay na sila plaster na nakuha na sa pikas doctor dito ay sa doctor dito may gani do kay wala pa ka naka-brief lang ato gikan sa inyohang kwarto may galing wa pa naka-brief okay kani mo nanay imbis nga mo tabang ka ikaw na nooy gidugukan bitaw timing na gito kay buntag ato nag-biking sa akong mga amigo so nakauli ko mga alas 7 natulog bingo mo tong kasi hindi na okay. Grabe ka, okay kay ka Dok. Gahi ka, certified gahi ka bay. Daghang kayong salamat Dok ha. Congratulations and may your tribe increase. Salamat po. Puhon nga you will pass the medicine board exam with flying colors. Yes. Salamat. Dok, wala ba naging mura kag sa Erwan Yusap Dok? Na ano? Tinood Dok? Na ang mga amigo nasabi ko na ba ang pinapangkota na ani kasi siyempre
Daghang kay tag mga netizen ha. Tama, nagtanaw karon sa Facebook. Happy na mo abutan ng tanan og 500,000 bird ha. Una na, Dok, unsa ba? Na girlfriend o single ba ka, Dok? Okay, palong wala na gipalong na niya ang video. Single pa ba ka, Dok? Na ako'y girlfriend, classmate niya po ako sa medicine, tapos mas high school basta may naguyab. Taga Nazaret gyapon. Taga Nazaret gyapon din. Dili taga sila taga Kauswagan. Kauswagan. Tarong nga basig lahi nga masulti itong uyab. Taga salamat, Doc. Thank you very much. Thank you. Salamat kayo. Gahi kabay. Unfair pero usay pagkita na ko ka, Dok, brag unfair sa ning kalibutan na. Gwapo pa, doktor pa. Unsa naman lami diri ay? DJ pa mura pag kriminal og naong. Thank you. Kung gusto niyo makita kung gingon kung kapareha bagay sa Erwan Yusuf, tanaw lang lagi mo sa among fan page lagi sa Gahi ni Bay. Anyway, alas 7:05 na. Aniya na atong mga gahi na balita. Aniya na ang mga gahi na balita. Sa atong gahi nga balita, gibarugan sa Presidential Anti-Corruption Commission kung PACC nga dunagyoy mga kongresista nga nalambigit sa korupsyon sa Department of Public Works and Highways kon DPWH. Dugay raman na. Sumala ni PACC Commissioner Greco Belhica nga kakontsabo ang pipila ka mga kongresista tali district engineers sa gahitak nga korupsyon sa mga proyekto sa DPWH. Di matud pa moubos sa 30% ang SOP sa mga proyekto matag distrito sa mga kongresista. Lakip na niini ang gipahamta nga build program sa gobyerno nga bilyon ang budget niini. Nag-ugat ang korupsyon diya sa mga pork barrel sa mga kongresista nga sagad ginapaagi sa DPWH. Subay niini, mipalag ang mga kongresista sa PACC o gihagit niini ang ahensya nga nganlan kung kinsa mga sakop sa kamara nga nalambigit sa korupsyon sa DPWH aron di daw sila madalahig tanan. Ang ubang mga kongresista apan nagdumili si Belhica nga nganlan sa pagkakaroon ang mga kongresista bisan og dunay lig-on nga basihan ang PACC. Kini aron nga di bastang makaandam sa pagpanagang ang mga nalambigit nga kongresista og ingon man mga district engineers og maprotektahan ang mga whistleblowers kung mibulgar sa kahiwian sa DPWH. Gitakdang ipahigayon sa PACC o Kongreso ang usa ka intensibong hearing labot niini aron matino kung kinsa sa mga kongresista o district engineers sa DPWH ang giingong mga korakot. Gimanduan sa Malacanang ang National Bureau of Investigation kung NBI nga imbestigahan sa hingpit ang rice smuggling nga hilabihang nakaapekto sa mga mag-uuma sa nasod. Subay niini, gibulgar mismo ni Senador Bongo nga ang mga rice smugglers gapanggamit og mga kooperatiba nga maukunuhay mo palit sa mga baratong tuniladang bugas gikan sa silingang nasod sama sa Vietnam ug Thailand. Dayong ibaligyag mahal human kini nila ipangrepak. Gibutyag sab ni Senador Bongo nga di lungan sa Malacanang nga masikop ang mga rice smugglers ug mapanubag ang mga kooperatibag rice traders nga kakuntsaba sa rice smuggling. Gimanduan na sab ang Department of Agriculture nga tutukan sa hingpit ang mga mag-uuma ug mananagat pinaagi sa paghatag ayuda kanila sama sa mga libreng modernong teknolohiya ug uban pang pasilidad ug kagamitan sa panguma ug pangisda. Gikondena sa mga kanhi miyembro sa militanteng grupong Kadamay ang ilang mga kaubang CPP-NPA nga gagamit lamang sa mga urban poor aron batukan ang gobyernong Duterte. Sa Bulacan, Pananglitan, 451 ka mga kanhi sakop sa Kadamay ang mitiwalag sa kalihukang komunista
ug hingpit na kini silang mipasilong sa landong sa kagamhanan. Isip suporta sa Administrasyong Duterte, ilang gisunog ang bandila sa CPP-NPA. Gikapoy na matod pa sila sa pasalig sa mga rebeldeng komunista ug sige lang silang gamiton labi na sa mga rally niini batok gobyerno. Ila usab gikumpirma nga ang mga NPA ang gasugo kanila nga mangilog og mga balay sa mga gipanghimong subdivision nga wa pa puy og pagpang-iskwat sa mga pribadong luna isip pakigbatok sa gobyerno. Gipahiluna na sa nasulong kagamanan ang suporta para sa mga kanisakop sa kadamay, labi na ang programang panginabuhian alang sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Nakig-alayon ang City Health sa Cagayan de Oro ngadto sa mga pribadong ospital sa Dakbayan aron matagad sa hingpit ang nagkataas nga kaso sa COVID infection. Miuyon ang mga pribadong ospital nga mudawat sa mga mild cases sa COVID-19 aron masigurong di mahanok tanan sa Northern Mindanao Medical Center kon NMMC ang mga pasyenteng nagpositibo sa COVID. Ang NMMC ang kasamtangang referral hospital sa COVID-19 patients. Sumala ni Cagayan de Oro City Health Officer Dr. Lorraine Neri nga kadaghanan sa mga gapositibo sa COVID mga asymptomatic ug mild cases lamang nga mamahimong sa pribadong ospital sila pagatambalan. Ang CDO dunay 1,434 ka kaso sa COVID-19, 469 niini ang active cases, 63 ang nakabsan sa kinabuhi apan 902 na niini ang naka-recover. Patay ang usa ka laki human kini gipusil samtang gakaon sa usa ka barbecue station sa Mlangco, Tabato. Dako ang pagduna sa kapulisan nga selos ang hinungdan sa maong krimen tungod kay ang suspect sa insidente nanguyab-sab sa gipanguyaban sa maong biktima kauban ini samtang nangaon sila ni adtong higayuna. Bida lagi na ba? Balik priso ang usa ka pugante sa Marawi City Jail human kini madakpig usab sa kapulisan. Ang pugante na ilang si Kando Kumagol. Ang iyang unang kaso, pagpamaligyag shabu. Sa diyan nasikop siya pag-usab, shabu gyapon ang hinungdan. Subay sa himong bypass operation sa kapulisan. Nakuha gikan kaniya nagkadiyang armas nga pakete sa shabu o kwartang gikituang halin sa droga. Wanted tungod sa pagpangawat dakpan sa kapulisan. Ang suspect ilang si Nelvin Galarita Abriol sa barangay Taparak, Alubihid, Misamis Oriental. 24,000 pesos ang girekomendang piyansa sa suspect. O siyempre, susiyon tang lakat sa panahon, napabagyapon ang bagyong Kinta, uban sa pag-asa makaubanta ang atong weather forecaster nga si Ma'am Daisy Flores. Maayong gahi nga buntag, Ma'am Daisy. Ma'am Daisy, morning. Ma'am, Ma'am Hindi Daisy. paminaw man itong lakaw sa panahon karong adlaw ato pong update ni Typhoon Kinta. Nag-made na kini sa ikalamang landfall kaganinang alas 3:30 sa kadlawon over sa Pola Oriental, Mindoro. Ug sa pagkakaron aduna kini sa bisinidad sa Socorro Oriental, Mindoro. Expected nato nga mauna niyang pinaka-final na crossing diri sa ato ang Philippine nga landmass. Aduna po kini gikusgon nga hangin pinakaduol sa yang sentro sa sukod na 125 kilometers per hour ug aduna pod kini kalit na pagkuros sa hangin sa sukod na 180 kilometers per hour. Nagalihok si Kinta karon sa westward nga direction sa gipaspaso na 25 kilometers per hour. Wala kitay gipataas sa Mindanao ug tropical cyclone wind signal apan ang trough or extension sa mga mao nga bagyo mo'y nakahatag sa atua karon sa tibok dapit sa Mindanao ug mapanganuron nga kalangitan inubanan sa scattered or katag-katag nga mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog. Ang atong expected nga mga pagbundak sa ulan hinay ngadto na sa kasarangan ug panalagsang kusog sad nga mga pagbundak sa ulan over diri sa atua sa northern Mindanao takip sad ang mga rehiyon sa Zamboanga Peninsula, Bangsamoro ug Caraga. Busa atong ginapahiman nuwa na nga to ang mga kaigsuunan nga posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta tungod ani nga mga pag-ulan. Actually, aduna pod kita gipataas pod nga general flood advisory over sa rehiyon Jess. Apil niini ang Bukidnon ug ang Misamis Oriental sa mga kasubaan within sa ato ang probinsya ug ang mga tributaries, particularly ang aduna sa Upper Taguluan,
Upper ug Eastern Cagayan, particularly po ang Udyongan, Hingoog, Balatukan, Kabulig, Lower Taguluan, Lower or Middle Western Cagayan, Iponan ug Alubihid. So atong ginapahimagnuan na atong mga kaigsuunan ani nga mga kasubaan kaning gapuyo most especially kanang mga gapuyo kilid ani nga mga suba ug mga low-lying areas nga posible ang mga pagbaha ug posible pud ang mga pagdahili sa yuta. So maghimo sila ang mga kaigsuunan nato ato po mga local nga mga DRRMCs maghimo og atong ginabisuhan nga maghimo mga precautionary measures kay posible pod ang pagtaas sa level sa ani nga mga kasubaan. Ang atuan namang hangin dinhi sa Northern Mindanao kasarangan ngadto na sa kusog nga magahuyop gikan sa west ngadto na sa southwest nga direction ug ang atong kabaybayunan kasarangan ngadto sa kusog ang pagbalod. Ang atuang taog gaganinang alas 5:30 sa kadlawon ug atuang hunas unyang alas 2:04 sa hapon. Atoa po dayong agwat sa temperatura sa Cagayan de Oro magagikan sa kabugnaon nga 23 ngadto sa kainiton nga 30 sa subtanang Celsius. Atong Philippine Standard Time karon alas 7:16 sa buntag. Gikan dinhi sa buhatan sa Pag-asa DOST Mulugan, El Salvador City, kini si Daisy Baran Flores reporting. Daghang salamat. Daghang salamat, Ma'am Daisy. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayard! Birayard! Mga kagahi, dapat lang yun nga masanta ang rice smuggling sa nasod. Kay kini ang gapatay sa mga mag-uumang naa sa tumang kalisod. Kinahanglang rice smuggling mapakgang sa hinanaling panahon. Ug ang mga smuggler sa balaod silutan, prisuhon, papanubagon. Mga rice smugglers hamloy kaayo nga makalusot. Kay naa sila'y kakuntsaba sa gobyerno nga mao'y tigpalusot. Dire daghang naa sa posisyon ang grabing pangurakot. Inigdunggo pa lang sa barko, grabe na ang pangpanghut-hut. Grabe ka barato ang kuha sa bugas gikan sa laing nasod. Presyo nga ubos pa sa gastos sa mga mag-uumang di na kasugakod. Gawas nga lugi ang gobyerno kung rice smuggling magpadayon. Samot nga atong gitiwasan ang mga mag-uumang himatsyonon. Kung di kini mapakgang o gobyerno way tarong nga solusyon, mas may pagwa na lang tay umahan, tanang kayutaan, himuon na lang subdivision. Art, dut ipa. Tanaw nato og katawhan di ba pagagutmon inig-abot sa panahon. Kaya gyud baya kini kagahi Berne nga tinud-on sa kagamahanan nga rice smuggling hingpit nga mapakgang. Tutukan kini sa hilabihan kanang inisog og dili huyang. Sama ko sa droga nga gipaagi sa o plantukhang. Kay kung di gyud madag sulbad kini sa Malacañang nan rice smugglers ato na lang na silang ipabarang. Gay. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayard! Birayard! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. No one deserves hate. Think before posting something. It could hurt people more than you realize. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umubati ko sa aking batikoson. Oh, pati Art Bonong Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok.
Magbabalik po ang Gahi ni Bay, alas 7:19 paghihapon ninyong kagahi, Bernie Bitok-Bitok o Art Bonhoc Jr. Sa tanan mga nagtanaw sa online, relax na muna, chill lang mo diha, ha? I-share ni Paliok ang atong live sa Gahi ni Bay. Hotline 0915-582-5534. Facebook. Ang Facebook, Gahi ni Bay. Oy, eto muna. Siyempre sa atong pandemya karon, gawa sa physical health, importante sab kanato ang mental health nga naglakip na sa atong emotional, psychological ug social well-being. Bisaya. Emotional. Wala-walang mic. Hinay signal. Subay ni ini natay mahinabing ang usa ka registered psychologist mga kagahi o andama ang inyong mga pangutana o siyempre kinahanglan kining impormasyon. No? Ato makauban registered psychologist si Ma'am Olive Pilahio. Hello ma'am, good morning. Good morning ma'am. Yes ma'am. Oo. Ayan. Nag-drive from Malaysia. Grabe si ma'am. Grabe sa magtrabaho, kabisi, nag-drive. Good morning, ma'am. Good morning. On the way, manggod me sa office. Ma'am, pasensya na kayo, ma'am. Alright. Drive carefully, madam. Yes. Ma'am, kabalog yung kaning... Hi, hello. Sa mga kauban ni ma'am. Anyway, ma'am, kaning Bern. Kaning pandemya, ma'am, makabuang. Ha? Grabe mga loneliness. Correct. Anxiety. Daw be. Kung saan man nato ni ma'am nga dili mahimong lonely, heartbroken. Yan napay kanta si Moira nga paubaya nga sakit kay sa heart. Saan nato ni ma'am? Saan nato ni mga sitwasyon karon ma'am? Because of the pandemic, medyo nag-create din siya ka ng mga different na mga emotions na pinakainaan natin na emotional o social isolation. Siyempre lagi, bawal man nga na ay social interaction. So naturally, medyo lisod ang makipag ingon-ingon or salamuha sa uban just like before. Yes. So different adjustments ang nakahitabo sa matagos na kanato. And with that, it could create kanang different feelings, no? So naiuban na they feel emptiness, ingana, dayon feeling nga walay kasiguruhan, fear, kahadlok, no? So kana siya nga mga pagbati tungod lagi sa maong balatian. And then ang concern nato ani especially those katong naanay mga ginahambin daan nga sakit. And katong naay mga problema na daan pud sa mental health problems, no? Both mental and physical health problems. So mo na siyang medyo kuan gid siya, kinahanglan gid siya nato himuan og mga pamaagi para unta nga kani siya malikayan nga mas mudako pa. So naon tay mga earlier intervention nga pagkabuhaton. Talking about earlier intervention, ma'am. Unsa man ni siya nga mga intervention? Correct. Unsa may mechanics ani, ma'am? Kani ma'am talking ma'am kani sa atong mga tigpanubay nga wala kay sila access sa kanini ang mga medical o psychological nga mga services. Correct. Unsa may himuon na abay mga stay home nga mga sikreto technique nga ilang pwedeng himuon diya sa balay? Ang pinaka-tsada mong good food, one thing nga advantage sa kaning ginatawag nato karon of social isolation is the fact na most of us are staying with our family. Although medyo nalayo ta sa atong mga friends, barkada, uban pa nato nga mga kuano, pero na tighten pod ang bond sa family. Siguro this is high time para himuon nato ni siya nga strength kumbaga para sa matag-usa nato nga pamilya nga ana-ana ang attention, ana ang support, ana ang love o care nga kaniadto medyo mo'y ginapangita sa some members of the family tungod kay busy man sa pagpanarbaho o sa uban pa nga mga mga malling o mga laag-laag ug uban pa. So karon medyo na gid siya. So family support or support system pwede man gud pod nga virtual, no? Maka-create ta og kanang naang group of friends, etc. Pero medyo careful lang tagamay tungod kay basin kani nga mga group of friends pod dili pod maayo ang norms or culture nga ginasunod because it's group makasamot na noon ilang kaugalingon pod nga kultura or norms, no?
Kunya nahisgot man ka man So, kanang mangita ka ng mga maayong nga mga influence ng baga nga pwede nilang maistoryahan, whom they can trust with. And abot tay mga helpline actually nga mga services. Kung pananglitan kani nga mga nagkaraiya nga mga manifestation, pwede nang nakahatag og dysfunction or distress sa ilaha. Meaning naanay problema sa ilahang inadlaw-adlaw nga pagpanikay-sikay. Na mamingani na lang kung kumentag help kanang ibutan to within drill lang sa inyong panimalay gyud mismo. Namoy kauban. Unsay pwede buhaton ana ma'am within diha sa inyong balay? Di ang una siguro kay Bern, ilhanan. Unsay ilhanan ma'am? Tama. Unsay ilhanan ma'am? Ang band sa family as parents lugar. Tan-aw na to we should be more vigilant. For example, pag tan-aw nimo sa imong anak dili naman ni maay, dili naman ni siya wala naman ni sakto nga routine, no? Dili naman ni gakaon og tarong, na-change naman ang iyahang tulog nga pattern. Ana ba? Of which kasaghana na ba karon medyo ing ana na tungod kay ga-adjust pud sila sa online classes, etc. So dapat naay structure as a parent, tan-awon gihapon ninyo nga bisan pa man ara sa panimalay, pangayuan ninyo og schedule gikan sa pagmata hangtod sa pagtulog. Nga na, no? So, structure paghihapon ang activity. Dili kay ka ng bisag unsa lang tungod kay ang atong biological clock naturally ga-adjust man good pod and the more na makahatag na siya og distress nato. Ma'am, you mentioned kaganina katong makatabang ning virtual burn, no? Virtual. Another thing also is tan-awon nato pod nga kanang ang pinakauna gid is sleeping pattern, eating pattern, dapat walay changes ni ana. Kay any changes or kakulangon sa atong pagtulog, maka-create po na siya og different mode, no? Medyo dili na maayo ang atong paminaw sa atong kaugalingon. And all this actually will lead to mental health concerns. Ma'am, na-mention ni mo kaganina, Ma'am Olive, kanang virtual, no? Ana, so apila dia social media. Pero murag maka-depress gyapon ng internet, ma'am, kay hinay kayo ang smart o globe. Online lang utana si Art, ma'am, kay atong inong virtual. Ang problema karon kay ang signal kay hinay man sad ma'am. Maka-add na sa depression. Maka-add ba nag-depression, ma'am? Sorry. Can you repeat the question? Ay, Dili ba? ako na-check ang volume, naka-load. Ingon magunta nga na virtual. Tanaw kay hinay man kay signal karon sa Globe ug Smart, makadugang ba na sa depression? Makadugang ba depression kanang hinay nga internet sa Smart o Globe? Actually, not really necessarily nga depression, pero ma-anxious gud ka. Kung sa banini nga ibis gadalitan, especially for the children who are or kaning mga students who are kana bitong gaagpas nga makasubmit og dali sa ilang mga requirements, no? And for working parents, mga nanarbaho nga kitatanan karon nakadepende sa kanang internet connection. Labi na kagahapon, grabe gid ang fluctuate, no? So daghan. Kusga pa man, kusga pa. Conducting online counseling. Nga labi na ginahandle nimo na anay anxiety daan tapos nga na pag yun, so ang imuha lang yun as ako as a counselor, gina-comfort lang yun nako, and then pag maputol manggaling ang connection ay make it to the point nga tawagan. So daghan kaayo mga extra mile, wala man pud tay kuan good kay this is the new normal, so we don't have anything else to do but to adapt and to accept that this is really the reality nowadays. Ma'am, Ma'am Olive, imong mensahe sa ato ang mga tigsubay aron nga sila magpabilin nga piskay, healthy, mentally o physically. Okay. Ang ato ang daily schedule plus star, and then bisan pa man tuon narata sa panimalay na agihapon ang maayong pagpanikay-sikay, meaning to say mga physical activities which we can do at home, no? Pwede man good nga, you can do Zumba or other kuan nga dili lang gid ka nga kanang nakalingkod lang nga nagatubang sa imuhang mobile or sa imuha baka nga cellphone lang. So nagyapon ng mga physical activity, mga indoor lang, no? And then aside from that, perhaps do some mental exercises, relaxation, no? Meditation, for example. What else? Breathing, no? So daghan paghapon ang atong pwedeng mabuhat. And then pwede natong ibalik tong mga banding nato sa family. Unsa man nga mga banding like storytelling baka sa matag usa, no? And then perhaps mga katong mga table games lang bitaw. O sa husband and wife, ma'am, sa husband and wife. Sa mga banag asawa, ma'am. Banag asawa, the more na hinuon magka-close dapat, pero ang problem lang kay ingon pa nila kay lagi ga-adjust naman pod kay daily baya lain-lain og mga trabaho niya, nag-uba na pod na mga adjustment, pero siguro di ba ingon nato baya nga keep the fire burning, di ba?
Ma'am, diyan ang panahon nga paimno nato sa Biramax. Biramax atong may pero para gahi. Ma'am, salamat kayo kabalo mi padulong maka sa opisina. Salamat kay sa panahon, ma'am. Salamat para sa sunod. Thank you po kaayo. Okay, mao ka to si Ma'am Olive Pilahio, registered psychologist. Nato, yan. Sa mga panag-asawa. Punta nakatabang kini nga impormasyon kaninyo mga kagahi. Oy, importante gina siya mga igala sa tinud-anay. Ug usa sabi dapat maglingaw-lingaw. Karon, lingawon kamo sa Gugmang Giahak 2.0. Stay put lang! Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Home radio, home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahia, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano lili akong maskama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Ay, alas 7:31 na Oktubre 26, Lunes karon. Ganyan na po ang atong Gugmang Giahak. Lain na po nga istorya karon si Manamay gala para sa itong gugma serye. Teka muna ako sa ning i-greet ni si Ma'am Joy Martinez, J. Martin Ilago, oy Boss Manny Bularon, boss, morning ni mo diya. Teresa Sinadjan sa mga nasa online, Epot, Macchis, silo sa mo diya, brother, Saiken Otares, Raymond Carmilotes, Alejandro Choy Mark Amolato, Nin Rosende. Hello Kuya Ardo, morning. Andy Jing Angelo Balaba in Canada. Neighbors sa Kisanlo, hello sa Entalandia. Boss Alan Agot, si JB Balaba, mga kagahi, good morning. Jesus Mendoza, akong silingan diya sa Westwoods. O sa tanan mga silingan ako diya sa Westwoods, good morning kanang tanan. O siyempre may gala, ang atong Gugmang Giahak gato ganato sa Viramax capsule. Hello deko sa tanan mga nag-order, sa tanan mga kuya. May muot yun mo may gala sa mga reaction sila mga text kay mga rated SPG kayo. Bura, ang dila na kuan kay mutik sila nga mura mag-ilan nung giparusahan nila mga asawa. Basta puraan lagi akong misis. Grabe saan mo maka... Practice daw. Grabe kayong description. Grabe ang description. Di pwede ma-share sa Facebook. Kaya makaya mag-yung kag... Gahi, oy! Di, maghimo lang ka ba o ka ng burn hub? Pwede. Ang Viramax actually, manggod, di makamabala ka gani kay 100% all natural herbal capsule. Herbal gini siya may gala. FDA approved, no side effects, safe and effective. 269, 2 capsules na siya para sa babae o lalaki. Ang uban sa lalaki ra, kani siya pwede sa babae. Mayong buntag dahil sa tanan mga kuya diya, labi na sa mga kuya diya sa Riverside, mga kuya na to diya. Akong earpads, kano sa may maimbitaran diya pa. And also, mayong buntag sa tanan, mga nasa text line. Unyang taw-taw, basahon rata mo ha. Ang atong text line, 0915-582-5534. Ito na, ang atong letter for today.
Thank you, fans. Thank you, fans. Grabe, no? Almost 20 years na dyan ako ning ginabuhat ning gugmang gihak may galang. 20 years sa motomog dili. Ngayon mag-PM sa ako, high school pa lang, elementary pa lang sila, namino na sila ani. Karon na lang sila, anak, napagyapo ni may galang. Nakapait lang sa unang kay walay Facebook. Karon kay nanay Facebook, klaro na itong hulagway, no? Oh, sus, ginoo ko. Di mga kagahi Bernie. Nay available Biramax dia? Kung namo kamulo mi diri duty na mi box dire. Mohapit mo na rami dire. Tana matagan niyo kahayag ni akong istorya. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Randy. Dili common nga pangalan, ha? Nakoy uyab nga itago nato sa pangalang si Neneng. Si Neneng B ba ni? Dugay nami mag-uyab kay nagkaila mi sa trabaho. Apa nang nakapait lang kagahi Bernie. Kay tungod aning pandamay ni COVID ni nagtinanggalay na yung mga retrenchment. EBCB ni. Daga na ta, damay-damay na ni. Og tungod kay ako may medyo sip-sip, dugay. Tog ako may medyo dugay-dugay na sa kumpanya, wala ako na-appeal sa retrenchment. Sayang, hindi mo makuha ang retrenchment package. Ang resulta na, mag-early retirement nagyapon ka. Ako di ang letter sender dire. So si Neneng ang natanggal. Si Neneng Manggod, taga Lanao del Norte. Bosa, natanggalan siya trabaho. O nag-decide na lang siya nga muuli sa ilaha. Apan di ko musugo. Kay basin pa man di na siya makabalik diri. O ganto kano sa nami magkita. Agay! Pagkamingaw. Bosa, nagka-idea ko. O gingani ang nahitabo. Sama na ako ni Ron. Wako'y choice. Agas. Kung lang, kita lang yung laing katrabahoan day. Mau lagi. May mangka kay at least college graduate ka. Ako, unsarabi ako. Kundi lang ako angkol ang principal, wag ko nakagraduate sa 3rd year. Mag-unsa man daw ko diri, ingon ako mama. Sumuli na lang daw ko dito. Tapos, di na ako kabayad sa boarding house. Di ba? Sumuli na lang ko. Anak gidayon? Di ba pwede nga? Pangitan ito pamagin eh. Sige daw, unsa man bi? Diyan lang ha. Ay, kitugnaw na ko. Palayok sa akong panty bi. Ganira taga-istorya ba? Bugnaw pang aircon ko naman ti. Abi na akong nagluto na pugbulad si nanay sa ubos. Ikaw man dewa mamanti dia. Wow. Kung makasaway ka, di ba dili ka hingaon? Joke na ikakimanino sa rin kakikika. Abi na panty bi? Saan naman yung panty ni mo eh? Kabusod-buslot naman eh. Lang kinamat ako, uyab, di mo po makatag, makarigalo. Maroon na istorya na. Ayun lang, na ako'y nauna-unaan. Dito lang kas balay, puyo.
Grabe yung ka nga dili na pabor na imong mama sa kuha. Kato magling birthday niya dito nga. Gipakaon lagi ko pero abay sa inyong babuyan. Ang ako pag ginakaon, mas lami pagali ang kinaon sa inyong baboy kaysa ako. Wako'y nabuhat, nagpa-oink-oink-oink na lang po ko dito. Di man, si ma, gusto lang niya nga ma-close ka sa family, di lang sa amo, pati sa among animals. Pagilong mo I'm sure di na mo sugot imong mama. Ah, sugot din na sa mama. Ako man sa mama nga, di na ko nabayaran ng tubig o kuryente na mo. Ako bay, gabayad anak tanan sa balay. Alam magbuot siya. Taon niya, unsa may akong buhaton, huwag mo ko'y trabaho. Mangita ka lang nagtrabaho, tapos pag pangita ni mong trabaho, mintas wala pa, tabang-tabang lang sa kasbalay. Na, burag, lisod kayo na nga kahintang ba? Sure yung ka, na? Sure lagi na, sugot lang na sa mama. Namoy, muuli na lang lagi ko lagi. Ayaw lagi. Di na ko makaya nga. Kabalubya ka nga. Distansya lang kasako ko sa kadupa. Mingaw na rin ko nimo. Samo kikay ka eh. Sige, ibalik lang akong pantibi. Sabi. Lain na din yung Biramax eh. Bisa gumanata. Siya, balang magiliw lang yapon. Ha? Bi? Hala, Di ba gani? Nakatuluhan na makaganina? Karon tulbong palakigyapon na. Adaw, be. Saka man nato ni. Tanawon lang nato ni. O tanawa-tanawa. Gapanutok sa imo. Gapanutok ko. Oh. Hello, Ay, adili ko. Sige na. Sayang kay niyo. Mintas ni Ipek pang Biramax ba? Adili ko. Aya ra ko mo tutugaok ang manok. Hay? Itugtugaok mang din eh. Aya ra kong katulo siya mo tugtugaok. Aya ra kong kalima. Aya ra kong kanapulo. Ay, grabe na kay kao. Maluoy ka sa manok. Oh, napagaw na siya sigtugtugaok. Sige na. One time lang ba? Ay. Uy. Sige na. Ay, mayo kay nakaabot na ka dong. Sige baglakaw-lakaw nga kabulubya ka nga kubid karon. Anang ma, ayan siya mandang. Kanang kuhan ma ba? Ayan siya may problema. Uy, murag seryoso galing ni. Ma, undang isa ng ML ma ba? Nako'y istorya. Ay, kasamok ba? Nagdula ko diri. Di manggod ni ML. PUBG manggod ni. Adyo lang ma, ibutang, adyo lang paminawas ako dyan ba? Ah, siya man. Ma. Si Nining ba? Oh, katong bawg tiil ng mga uyab. Oh. Huwag na matanggal sa imo na yung pagkabaw niyag tiil man. Natimingan raman to one time gun nga nag-hiking mingawa siya jazz. Karon humot naman. Sige, dipinsay pa na ng bawg tiil ni mga uyab. Ang saman, nagbulag na mo. Yehey, nagbulag na sila mga silingan. Grabe. Dili man gud ma. Hangyo na ako, hangyo ba? Apil man ko sa na-retrench. Oy, kailangan siyang madtos dole. Kaya na-support program ang dole karon. Naprayo ng mga taga-IBS last week. Kamu na isunod.
Ay, galing siya kay na-retrench. Di at least dako iyang retrenchment package. Naikuan sa MOR, wala ma-appeal. Naninood na siya ta. Adi, ani mo gud ma. Kaysa mo uli sa Slanaw ma, ta-lockdown na ba dito nagkataas ang kaso, di na ko sa gusto ipauli dito. Onya. Pwede ba mga diri lang sa mo puyo ma? Saon siya. Diri sa mo puyo bas balay. Ang Sinining ba, diri sana ko ipapuyo sa balay, kaya wala na siya sa trabaho, pero temporary lang sa mga 5 years. Wala ang signal ron sa muna. Unsa na doy? Mama, oy, nanapon niya yung style na babungol-bungol. Siya? Ako nguya ba, diri sana ko ipapuyo, kay wala pa lagi trabaho. Ang... Ma, sa mukha ni mama, uy, ma. One time lang, ma, kabalobya ka mga ako, bega buhay diri ma. Takon niyang magluya-luya ko diri ma, wala ko inspiration ma, na. Sama na be, di ko mabayad ron, na. Sige ka, putol yun ng internet, di yung ka maka-ML yun. Ma, one time lang mabi? Ma. Namnis, kinsa galing ko? Ma! Sige na, ma! Uy! Thank you, fans. Thank you. Problema kay ang mama ni Randy murag dili ganan sa iyang plano nga dito ipapuyo silang balay. Sa bagay, kagahi art, dito ang lanaw karon nagkataas ang guan. Stricto karon. So kung di ka daghan binitabo ron nga mga long distance relationship nga paglupad, pagbalik wala na nakabalik kay ano na, quarantine. Na quarantine. Oh. Tapos gi-quarantine na sa laing balay. Ha? Laing lalaki na nag-quarantine. Frontliner. Tapos napiuban layo, sige na lag cellphone. Nadaot ang mga cellphone, nagpilit-pilit. Ambot lang po yun sa na nilang cellphone na. Basi napiskan. Hoy na daw kailang mga kamot. At ang ninyo ugma mga igala. Kung ipadayon pa magyapon ni Nining nga mobalin sa ilang panimay, mo na ang ilahang pangutana karon. At ang iugma mga igala ang sumpay. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Before you assume, learn. Before you judge, understand. Before you hurt, feel. Before you say, think. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Hello mga igala, maayong adlaw sa tanan. Gusto lang nato i-congratulate ang apo ang mga higala, si Boss Bernie and Boss Art sa ilahang bag-ong gahi nga programa. More power sa inyong duha. Kini si Police Lieutenant Colonel Marty Hordelio sa II, ang spokesperson sa Police Regional Office 10, nagasulti, gahi ni Bay. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Art Bonong Jr. Oh, Bernie, bitok. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong mga kagahe. Kinabot si Bernie Bitok. Good morning kang Juan Eduardo Las Marias.
Good morning. Good morning. Sa tanang mga naka-online, good morning. Oga, siyempre, kang Kap Manny Bularon, kumusta diya sa barko? Basig, Wala din. mga anino, bantayan. Marian Pardo, Donna Hope Montivon Rivera. Good morning. Raymond Gargar Carmelotes. Brother. Nanapod ni si Harold Kabasan Parts. Kani si Champoy Cubs ba? Muapit ragumian na si mong kuan diyan, si mong station diya, boss. Hello from Nin Rosiande. From Andy Jing and Angelo Balaba in Canada. Mga silingan kini sa Kisan Luipunan. Sir Jane Pao, good morning. Sir Artug Bernie. Maricel Sahilan Corilan. DGM Goversinado. Siyempre, paborito, Joy Martinez. From Joy, from Baltimore, USA. Rothy Lee from DepEd, El Salvador City Division. Good morning kaninyo. Oga Catherine McLean. Rapoliex Ragasaho. AJ Parrofaldino. Bernin Bush. Epot Macchis. Ren Pizarro Suarez. Maricel Sahilan Curilan, Kasia, Carloloy Omongos. Ikaw sa Bern, na kay mga basahon pa diya. Ang text line nga nalubat man di ay mo pay pag-on. Sherdon Ilago Anches, Bel Dandy, Mendoza Jesus, Renz Pizarro Suarez, J. Martin Ilago. Si Arnie oh. Arnie Patalingog, Saniel Jr. Chang Labitad. Teresa Sinadhan, Alejandro Choi Mark Amolator, Ron Alaba, Jun Valera Buloga, Mary Hope Del Rosario, good morning kaniyong tanan. O siyempre, kang Kuya Peter Rosario sa Splash Brothers. Kuya! Karwash na kananan pa. Splash Brothers diya sa Osmeña Extension at bang sa Capitol University o Capitol University gipag-iyahan ni Joey De Leste. VW Joey De Leste, very wonderful. Oy, siyempre sunod semana na tingko na tana kalag-kalag ting bisita na next Wednesday. Pero ako sa inyo suggest na ko sa inyo karong semanahan na lang, bisita na lang mo kay sa Oktubre 29 to November 4 sirado mga igala. Mas may nang kamo ang mo bisita kaysa ikaw ang bisitahon niya. Mao. Nanarabay na nawagan dito sa sementeryo nga pasensya mong tanan kay dili mo pwede bisitahon karong November. So kamo na lang mo bisita sa inyong mga relatives pero kailangan naka-face shield mo. Patay na. Ito tinood ni siya. Karong mga simanahan na lang kung makaigayon mo. Karon na lang mo bisita. Maginlo-hinlo sa usay magod naman ti ubang nga mahadlok pud magsayo. Kay sayo pud makawat tong mga ipambutang sa pansyon. Mga kandila. May ana. Bulak. Ma-recycle ba? Di mo na sila mahadlok di og mga kuan. Labi ito mga plantitag-plantito. Correct. Yan hindi kaan. Nagibutang sa lubnganan. Ay! Oga, siyempre, again, daghan po karon nakapaskil karon sa mga housing. Ano na ba sa inyo karon, Art? Kanang aso mo, itali mo. Kay daghan na kay karon uban, kay daghan may nagbuhay og iro karon. Daghan kay nagkuan og iro-iro karon. Ta siyempre, nayoban natong mga homeowners magbaklay-baklay, nakatali, okay ra. Nayoban ginabuyan. Ang problema, ang ilang mga hugaw nagkakalat sa kadalanan. So, kanang mo na gito nga responsible pet owners. Kung ito'y pa lang lami kayo na siya buhi. Cute kayo. Pero sa diyang magpaglimpyo-limpyo sa mga hugaw. Unya, paspas kayo ni sila mo sanay kay kanang mura ikaw, hilig og iniro. Mo gina problema kay na uban din ang ubang galing ginasuggest, sige, walkin niyo, malibang. Pagdala mo daspan, siliga po ninyo na, kung di yung lugar mapungan na kuhan diya, dili kay maglakaw-lakaw ka subdivision, ganda mag-walking-walking ka ba? Kanya kalit ang lakagon. Doon ka. Tapos moingon na ba na lang nakapag nga, buutan man na siya. Sa inyo ha, buutan. Nag-iiro na mo diya nga, ay kabala ka sir, kausaran na siya mo paak. Pag makapak siya kausar, di na dayon. Ay, sangay!
Hello ko da kang sangay Bernie Diatras. Basta mga Bernie, mga iksuraan. O nga, Bernie po, si Bernie nga na diya sa Napolcom. Oo, tama, si Sangay. Na diya sa opisina regional director. Lamig kayo muluto po to. Good morning ni mo Dangay. Pero kanding di sa muluto, kanding. O kani, apektado ang PRA karon kani Philippine Retirement Authority human birahe sa Senado kay kining pagdagsa sa mga batanong retirees gikan China nga gaitad 35 anyos pa lang. So, gisuspende ang tanang retirement visa. Ay. Lami mo mo retired sa Pilipinas. Barato. Kagay art, barato. Lami atong nature dali tapos beaches. Tapos pag magnegosyo ka, pag medyo Chinese ka. Cool ba? Bagang gwapa. Ay. Tita B, ang green screen, CSA sponsor. Unsa daw? Good morning, Idol Burn. Gahi ni Bay. Great ko dia Magic kan anan. Sila Ate Santa o Kuya Kirby. Paka kayo diri Bay. Oy, narada unahan. Boss, unsay sudan dia, boss be? Palihog mi diri. Mga kagahi. Shout out ko sa kong mama nga always naka-tune in sa inyong programa, Mama Yoli. Thank you. Sa Rizal, Claveria. Uy, nakaabot yung tag-Rizal, may Thank gala. you, Jonathan Acabas. Nanay ting dakop dia karon sa ako na Claveria katong curve dito nga dalan. Highway 955. Sherry May 5, good morning. Ma'am Hilda, Teacher Hilda. Happy 21st birthday, Baldo Blue. From Bench Actob dia sa Lapasan. Bench, musta na Bench? Good morning, Sir Bernog, Sir Ark. Kisa si Sir Ark. Art. Ma'am Hilda Almaker, good morning. Galanog-lanog mo diri sa Makanhan. Pagka-shoutout ko sa kumbana, nag-drive og taxi karon nga si Romualdo Bautista. Uy, regards sa inyo ni Rowe na karakol si Tating. Uy! Ma'am Tating! Apply! Si Caroline ni Sir Bern from Makanhan, always good minamino sa inyong programa. Dagang salamat. Salamat kayo, gid ha? Good, Oy, Don Fernel, trabaho na, Don Fernel. Anara, itong gipangita, taga-Initaw Branch og sa Boy Bosdik Meat Shop, si Jessie Gaan. Oy, tepa, basig makalabaitan niya diha, kani si Boss Jessie Gaan, kay hulgan ka namog isa ka karton sa Biramax. Ingani mo na, dagang kayo nag-text sa tuwa diri mag-order. Taka ng mga outside kagyan di oro ba? Libre ni siya nga endorsement o advertisement. So ang atong you know, na ani na lang sa tanan mga outside sa kuan, mangita ta diag PM lang mi nga mga distributor na to dia. Sama sa alubihid. Praning alubihid kani si isa to ya. Boy Bosdik. O ibutan na to dia para exclusive sa dia tanan mga taga-alubihid na mag-Biramax dia na lang. Sa Initaw. Sa Initaw. O di sa First Valley Bank. Diba? At least ma-delay pagkamay itong bayronon. Pero first come first serve lang may gala. First come first serve lang ha. Kaya siyempre itong mga stocks may gala perminti limited edition. Danny Guro, Dato Dakula. Kumusta? Happy birthday, Paul Millard Muring. Happy birthday kang Jax Robert Lomantas Jelo 1. Kaya wala ko'y happy birthday song dari balaan ako loy. Happy birthday. Again ha, kung namoy mga episode na na-miss, gusto niyo i-outro ni or gusto niyo i-share ni, nami sa YouTube, amo nang gina-upload, YouTube channel namo Gahi ni Bay. Sa Spotify, na po dia, Gahi ni Bay Podcast, i-search ninyo sa inyong Spotify. Tapos, of course, ang among fan page. Salamat kayo. Hapit na ta mag 15 mil. Grabe, thank you. Thank you. Thank you. Daghang mais. Kay 2 weeks pa ba may kapin, may galaw pa may nagbulan. Oy, third week na turon nga si Manaha. Kung hanto mo man niya, third week. Ikatulo na namo ni nga third week, ha? Sayo. Bitaw, daghang kayong salamat sa pagsubay ka namo. Daghang, thank you. Thank you very much again po. Alright. Bern, wala tayo igo nga panahon. So samang takna, so samang istasyon, magkita-kita na po kita ugma pohon, timan nga ang katauhan nga doon ay gahi o ligdo nga baruganan may maitampong kalambuan alang sa atong katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Mga bana, paminaw mo! Perminti kini nyo inomduming nga ang bana nga gahi sa uban. Sa uban? Buhok? Sa uban, di nagyod mulingi. Dagan salamat o ganto dugma. Kini pagkabon ng programang Gahi ni Bay!